Isip mga Dabawenyo, ana sa tong kinaiya ang kaisog o kaabtik. Apan, kinahanglan kini kuyugan o kaandamon o preparedness aron mamahimo kitang luwas gikan sa mga kalamidad o katalagman. Tun-an nato karon kung unsaon nga makapangandam kita alang sa linog. Ang linog o earthquake mao ang pag-uyog sa yuta tungod sa kalit nga paglihok sa mga bato ug ubang geological nga materyales ilalom niini. Natural kini nga proseso nga nagahitabo sa lain-lain nga parte sa kalibutan. Apan mahimo kining katalagman kung mamiligro ang kinabuhi sa katawhan ug makapahugno og mga balay o building. Adunay duha ka klase sa linog. Ang tectonic earthquake kay gikan sa kalit nga paglihok sa mga fault ug plate boundaries. Ug ang volcanic earthquake kay gikan sa pagsaka sa magma ilalom sa mga aktibo nga bulkan. Tungod niini, posible kita nga makasinati og pipila ka mga peligrosong panghitabo. Kini mao ang ground shaking, ground rupture, liquefaction, landslide, sunog, ug tsunami. Sa Davao City, adunay mga barangay nga naagihan sa mga active fault lines o mga lugar kung asa posible magikan o originate ang linog. Tungod niini nga mga peligro, kinahanglan nga andam kita. Kini ang mga angay buhaton. Samtang wala pay linog Samtang nagalinog, o pagkahuman sa linog. Regular nga moapil sa emergency evacuation drills sa barangay o sa syudad kauban ang pamilya. Susiha ang kalig-on sa mga gipuy-an o building, ayuha kung aduna may nadaot ug i-secure ang mga butang nga posibleng matagak o matumba. Ideterminar ang mga emergency route o exit ug siguraduha nga nasayod ug nasabtan usab sa uban kung asa kini. Ug kanunay nga andam ang go bag o 72-hour survival kit. samtang nagalinog, ayaw katarantar. Kung anaa sa sulod sa balay o building, pag-drop, cover, ug hold. Tabuni ang ulo aron maprotektahan ang kaugalingon gikan sa mga nangahulog nga butang. Kung anaa sa gawas, pagpalayo sa mga tag-as nga mga butang, sama sa mga punuan, poste sa kuryente, ug uban pa. Unya, adto dayon sa usa ka hawan nga lugar. Kung nagmaneho, pagpadaplin sa kilid sa dalan ug paghunong. Ug pagpalayo sa mga kilid sa bukid o bakilid, tungod posible kini magka-landslide. Pagkahuman sa linog, gawa sa building o balay sa paspas apan hapsay nga pamaagi. Ang matag miyembro sa pamilya, kinahanglan, adunay go bag. Tan-awa dayon ang kaugalingon kung aduna bay mga samad o injury o kung naa, i-disinfect dayon kini. Tan-awa ang palibot kung aduna bay mga sunog o naputol na utility lines sama sa tubig o kuryente. Kung naa, i-report dayon kini. Susiha dayon ang balay o building kung lig-on pa ba kini aron luwas nga masudlan. Makasulod na sa balay o building kung madeklara na kini nga luwas. Likayi ang mga lugar nga naigo sa linog ug pagpalayo sa mga building o estruktura nga naguba tungod posible kining mahugno kung adunay aftershocks. Apan kung madunggan ang wavering tone o nagpadayon nga pagbagting, nagpasabot kini nga kinahanglang mamakwit dayon tungod sa paabutay nga tsunami. Tumana dayon ang evacuation procedures alang sa tsunami. Ug bantayi ang mga opisyal nga anunsyo pinaagi sa radyo, telebisyon, internet ug uban pang pamaagi sa komunikasyon. Hinumdumi ang mga alert signal sa syudad. Atong timan-an kini nga mga lakang samtang wala pay linog.
Kini ang mga lakang samtang nagalinog. O kini ang mga lakang pagkahuman sa linog. Tumano nato kini nga mga lakang alang sa atong kaayuhan. Kay ang andam nga Dabawenyo, Luwas nga Dabawenyo. alang sa dugang impormasyon, bisitaha ang Davao DRRMO Facebook page ug ang DOST Fivolks website.